Nagisgot man tao bahay pagsimba, Brad Paul. Adunay mga kaigsunan na to nga nagdala pud sa minsay sa pulong Ginoo nga kinahanglan kuno atong tumanon ang Exodo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10 nga ang adlaw kunong ipapahulay kung pagsimba ang ikapito dili ng unang adlaw. Paliw, Brad Paul, tinawi. So ato nang ibutang sa insaktong konteksto. Kita nagpantay man ta sa kapito. Kay klaro mag-iingon diha sa Bible nga unong kaadlaw magtrabaho mo. So na gitawag working days. Ang ikapito sa working days mao na ang adlaw nga mopahuway ka para mosimba ka sa Ginoo. Unsa man di adlaw magsugod mong trabaho? Lunes. Kaya kung magsugod ka Domingo, sirado man ang eskwelahan. Sirado ang mga bangko. Way opisina. Lunes yun ang starting sa working days. So Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, sa may mo ikapito. Domingo. Muna mo pahuway ta. Atong i-contextualize ang giingon sa Ginoo nga trabaho unom kaadlaw ikapito pahuway. Kung gusto mo mapahuway og Sabado, sugod mo panudlo sa eskwelahan og Domingo. Sugod mo sa bangko Domingo. Wa may abri ang bangko ang eskwelahan. Ikaw dalahi dito. Kay mo gyud tumanon nga Sabado gyud ka mo simba kay ikapito gyud mo sa Sabado. Kung ang imong sugod Lunes, Domingo imong pahuway. Naman tay pahuway nga Domingo, suwa ta mo lapas anang balaura. Sila ang milapas kano man ang ilang pahuway Sabado man, dapat Domingo mo sugod og trabaho. Kung maestra mo, hala, pag solo mo dito sa Domingo, mag-maestra mo sa Domingo. Kung naabo mo estudyante nga mo, inyong klasihan. Sugod mo sa inyong bangko, abrihan ng bangko kay Domingo mo mo sugod. Di ba? Prisohon mo sa security guard, ano opisina mo Domingo, nasirado mo opisina. Lunes yun mo sugod. Kay Lunes ang starting sa working days, Domingo ang adlaw sa pahulay sa pagsimba. Kung Sabado mo, pamalhin mo sa Israel. Ayaw mo puro sa gihulngan. Dito mo sa Israel, tipon mo sa Mahudiyo. Ayaw mo pag Hinudiyo. Nga naman, ipadaya Kristo yun, sa maning magpagkahudiyo ka di Hudiyo. Kung saan may mahitabo sa ila. Sa barista. Ayaw mo kasuko, bro. Pakyan natin yung suka. So, nagyon din kanang mga sakop sa bundok ni Satanas, nagpakahudiyo, mga bakakon sila. O sa daw? Kanang mga Pilipino, pero nagpakahudiyo, bundok daw na ni Satanas. Mga bakakon sila. Gusto mo mahimong sakop sa bundok sa Yawa? Hindi. Kay pundok man ta sa Ginoo. Mo nang sakto man ng Exodus. I-contextualize lang sa atong lugar. Ang starting sa atong trabaho, working days, Lunes. Kay Lunes, ang atong ikapito, Domingo.